Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og miingon, "Lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana. Kinsa bay makasabot niini?" Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, "Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang Anak sa Tao nga mukaya balik sa iyang ginikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu og kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manuo." Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili motuo og kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, "Mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa Amahan." Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya og wala na gayud mokuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa 12 ka tinun-an, "Og kamo, mubiya ba usab kamo kanako?" Si Simon Pedro mitubag kaniya, "Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Daghan ang niduol nako sukad sa akong pagka-ordain pagkapari, mga 18 na katuig ang milabay. Daghan na kaayo ang niduol nako tungod sa problema, labi na gyud sa mga asawa na problema sa mga bana. Din ako no sila kasabot sa ilang bana. Pader din ajud ko kasabot sa akong bana. Nga ako yung sagarang tambag, ayaw sabta kay ma-stress ka. Mao na ang mga Hudiyo, din aman sila kasabot ni Kristo, nya ila man gyung sabton na stress na miya. Na miya. Mao na ayaw sabta. Unsaon man? Kanang bana ba nga di nakakasabot or ibong asawa di na nimo masabtan, nga sa una lambing kayo, karon yaw-yawa na kay tanan. Sa una humot kayo, karon baho na. Di ka kasabot. Anong di na siya manutbras, di na siya kay maligo, di na kakasabot. Ana. Ayaw na lang nagsabta. Unsaon man? Pagin mo itubag. Ang ako gyung sagarang itubag, ayaw sabta, dawata nga way reklamo. Kana ayaw sabta, dawata nga way reklamo. Unsaon man nimo pagdawat? Nga ako gyud ning bana, ako ning asawa, yaw-yawan na. Ako ning bana, purti ng bisyosuha. Ako ning bana, ubay-ubay ng gipaanakan. Ana, dawata. Nya inigdawat na nimo, unsa may ikaduha? Gamita ang pulong sa Ginoo. Ang imong pagdawat bunga binasi sa pulong sa Ginoo. Kung angayng pasayloon, matod pa ni Kristo, pasayloag kapitoan kapito. Nya kung manapat gyud, manamparos ang pulong ni Kristo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Kung ang imong mga butang, kay musuyop naman imong bana, pangawato na imong butang, ipamaligya na, hastang imong gamayng kinitaan, kuhao na, og di ihatag, kulatahon pa ka. Dawata gyapon ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung dunay mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Ana. Nya, musunod mo ana, dili. Tubag. Si San Vicente Ferrer, iyan ang gisunod. Si San Pedro, diri sa atong unang pagbasa, sa atong ebanghelyo, sa 12 ka buok apostoles nga nahibilin, human manlakaw tong mga followers ni Jesus, si Peter, si Pedro, maura gyud niingon, asa man mi padong, anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Duna na sa ipipila nakong kaila nga nahibaw gyud ko giunsa pagtorture sa bana, pero wa gyud mobuwag. Nya ako day siyang gipangutana, nganong wa man ka mobuwag nga puno man islagom imong naong hasta imong bukton? Nya mao naman ka nagibuhat sa imong bana sud nas mga dul-an nas 30 ka tuig. Sa iyang tubag, bawo mo gunsa? Wa ko'y trabaho, pader, na ami mga bata, asa man ko padong. Unsaon ako pagbuhi ang mga bata, bahala na lag mabunog ko, basta makakaon lang mi, kay ang nagtrabaho ang ako mang bana. Kani di ay bitawng panghuna-huna nga wa na ko'y kapaingnan. Unsawan? Makapahimo natong lig-on batok sa mga pagsulay. Tanawa ng dunay kapaingnan, ang asawa maing pagkabutang, nindot og trabaho, ang bana may isang pagkabutang, inigtamparos anas bana, moingon gid ang asawa, kinsa ka mo tamparos na kung buanga ka? Mabuhi ko kun wa kang yawaa ka. Amo na, divorce dayon. Wa ko magsalig nimo. Mabuhi ko wa ka. Nya ingnon ko nimo ani, uy, dagko na tang nagkita. Pinangga ko sa amo, iniguli ngadto, moingon sa dentong ginikanan, day wa gyud ka namo patugdunig lamok sa una, bisan langaw patyo na namo mutugdo nimo, kanang animal human mutugdo nimo, tamparoson pa gyud ka. Ha, patyo tanang gatugdon-tugdo nimo diha. Nga. Mao na atong style. Kakuha mo? Nya ay may inyong sundon ana, kadtong pamaagi atong asawa nga asa man ko padong, o kadtong ingon nga mabuhi ra ko wa kang panuwaya ka. Asa mo ana? Adto mo atong mabuhi ra ko. Wa man day mo'y klaro. Kung makasulti ta ana ngadto sa tao nga gamay ra jud kayog abilidad sa paghatag nato og kinabuhi, labaw pa unta tang masaligong mosulti ni ana nga di gyud ko mobiya sa Ginoo, kay siya na gyud mismo mo inideklarar ang akong mga pulong espiritu og kinabuhi. Siya ni claim ana. Unya wa gitay laing kapasanginlan sa tanang nindot nga nahitabo sa atong kinabuhi, gagmay og dagko, way laing kapasanginlan og way laing hinungdan ang Ginoo mismo. Nya labaw sa tanan kining Ginooa nahigugma nato, gani iyang gihalad ang iyang lawas og dugo para nato. Siya'y naghimo ana. Mao na ang mosunod sa Ginoo di gyud magmahay. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa Ginoo be? Taas ang kamot. O puro gid mo mga yawan noon. Ang basig nakalitan lang mo, ako usbon ha, ang musunod sa Ginoo di gyud magmahay. Sige, kinsa dinhi ang gustong musunod sa Ginoo? Taas sa kamot. Ang di mo sunod, ang di mo pataas, gasunod sa yawa ha, automatic. Ah, maayo ang tanang choir, ganiha ra gid silang isa. Believe jud kay ko aning choir na to. Jutay ra ani ang yawanon. Nasa no'y mapili pag yun. Si San Pedro misunod ni Jesus. Iyang gipamatud-an ang iyang deklarasyon nga niingon siya, "Asa man mi padong, anaa kanimo ang pulong sa kinabuhing way katapusan." Pagkawagtang na ni Kristo sa unang pagbasa, gihisgutan dire nga si San Pedro makabuhi nagpatay, makaayo og mga masakiton. Mura na sad siyag si Kristo. Ang mga tao magpangita niya. Daghan kay mga tao mangita niya adto-adto siya laing lugar kay ngano man makaayo siyag patay, makaayo patay, makaayo siyag masakiton. Ang bakol kato si nga nato Eneas, o Isus, nakalakaw galukso-luksoy. Si Tabita nga namatay, iglulubong na, oy, nilingkod no nganong wa man mo motuo. Tistingi rog adtos bahak. Pabangona tong tanang patay dito. Kay nituo kas Ginoo. Posible ba dili? Posible, depende sa Ginoo ihatag niya. Pero ang importante tuo Ginoo, di jud ka magmahay ngano man ang espiritu pasabot ana, the power of God anha na nato. Og ang kinabuhi ang pasabot ana, the life of God. Unsa may kinabuhi is Ginoo didto sa langit nga gitawag og eternal life, gitawag sa na siyag eternal happiness. Life gani ang hisgutan in relation to God, it means happiness. Mao bitaw na kana mga taong di malipayon, maghikog kay wa nay meaning ilang life. Karon ra ba kunong panahona sa survey, misaka og maayo ang rate sa suicide. Labaw nang misakag maayo ang percentage sa kaning or ang rate sa depression. Lingi ay imong tupad. Ing nakumusta imong life. Or nindot sa tingi pangutanon, napakay life. Ang kuyaw iniglingi nimo ba lalaki, unya bingon na siya, "You are my life." Aw, og tan-aw nimo madadasad ingnasad, same to you. Tanawa, di ba? Milagruhan day mong San Vicente. Magkaminyo ay dayon mo next month or next year. Nya after 5 years maingon ka, "Wa na ko kasabot aning banaha." Nya mahinomdom day mo sa kong giwali nga ayaw sabta dawata. Pagabot nako dinhi, daghan sa ko wa masabti. Wa ko kasabot. Sa ako sa pagkapari, daghan sang panahon nga wa ko kasabot. Nganong nagpari gyud ko nga minyoono naman ta ko sa una. Anya ang wa nako masabti kay sa pag first year nako sa pagkapari, na in love man ko usa ka babay. Adtong panahon na I was 41 years old, ang babae 18 years old. Nya magsige man gyud siya text nako nga ikaw na talaga. Nga Tagalog-Tagalog mo sa to, ikaw na talaga. Mao nang sige na lang sa kog kanta og bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Niabot gyud ko atog mga 3 months nga hilak-hilak, hilak-hilak, agas akong luha. Ning ano man Lord nga imo pa man jud kong gipabiya adtong ako daon tang minyuanan nga uyab, haron lang jud ko mapari, unya karon torturon ko nimo emotionally. Kung kanus ako natiguang, karon pa ko na in love. Ay noon, ang tiguang ma in love ang ginagbatan noon. Wa ko kasabot. Anya unsa may akong gibuhat? Sige ko adto sa adoration, sige ko pangutanas Ginoo. Inigmata nako Gahilak ko. Nabasa akong unlan sa akong mga luha. Bitaw. Ya, ang isulti sa Ginoo nako, may na lang na kay unlan ray nabasa. Ah, ambot ngano na nga tawa. Pero pag human sa 3 months, mga around 3 months, kadto nga maong particular experience ba? Nawa ang akong emotional attachment niadtong maong babae. Nya kay suod man kay mi, magkita ra man gyapon, magsige na kog pamugos og ingon sa akong hunahuna, narao, mao man na siya gud. Ganahan man kay ka ana niya, in love man kay ka, usa ra jud isulti, imo na nang anak. Ayaw nagpaanaki. Mao ra gyud na isulti, imo nang anak. Ayaw na lang nagpaanaki. Ako sakto sad, no? Nya diha nako hinay-hinay nakasabot. Nya abi nako mawa na to, gisundan pagitog mga napo kabuok. Oh, lagi. Karon gani hapit na sad gani mo 11. Pero balik yun ko sa pulong sa Ginoo. Balik yun. Ang nakababag na sa nako karon, moingon na sad, hala, daghan na ra ba kayong ga-follow nimo sa social media? Din ajud ka katago-tago. Eh kana bitang moanha kog mga hotel, na ako'y misa or na ako'y adtuon didto, daghan kay magpa-picture diha pala sa guard, magpa-picture na. Nako pastilano og mag-abot mig hotel nya picture na day kudaan. Di nako kaikyas. Nakatistingan niya nako sa mga motel og nabasay nakailan ako dito. Kaya sa mga security guard, magsige na mag-ingon, "Pader, picture, pader, picture." Gituyo sa nis Ginoo para dili na sad ko magsigig hunahuna tingali. Kaya ang iya laging pulong, espiritu og kinabuhi. Nya ang gisulti sa Ginoo nako, din ajud ka malipay basta imo nang buhaton. Naiusa sa nako kay igsuon nga pare, di lang ko mosulti ngan, honest pod siya nako. Nya siya, "Pila na maroy anak nimo?" Ingon ko, "Wala pa, padre." Ingon siya, "Naa kay plano?" Nako, "Naa unta." Ingon siya, "Ako, naa na ko'y ako." Nakuha mo ba? Ingon siya, "Oh. Pero akong advice nimo, og naa kay plano, ayaw na lang idayon." Nako, sa akong hunahuna ba? Kansi ko nimo. Sa ako lang hunahuna ba? Advice, advice, pa ka nako, kansi ko nimo. Ana, pero nisulti din siya with some tears flowing from his eyes. Siya bay, "Sukad nga nahitabo to, dugay naman tong nahitabo, hangtod karon, hapit naman ko mo retire, karon gani, retired na gyud. I am still tortured by my wrongdoing. Hibaw kong gipasaylo na tingali ko sa Ginoo, gipasaylo ko sa obispo, gipasaylo ko sa mga tao, but nias akong kasing-kasing ang sense of failure. I failed my commitment to God. Nga ikaw, iutong-utong na lana. Kay naay nindot nga mahitabo human ni ana." Og ako ginang napamatud-an, mga igsoon, nga purtig yung nindota human nato subay sa pulong sa Ginoo. Labi na gyud kun ang pulong sa Ginoo makapatubod sa imong luha. Kanawang moingon ang Ginoo, "Pasayloa lag kapituan kapito ang imong kaaway." Suwayir ko na ninyo, ayaw gyud dumot. Sigihi lang gyud smile lang sigig pangaway nimo. Unsa may mahitabo? Ikaw malipayon, siya magulanon. Nya kung gusto nimong patyon imong kaaway, higugmaag maayo, mamatay ra lagi na. Lagi? Testing eh. Patay lagi na. Kung di man na siya mamatay physically, patay ginang iyang pagkahambugiro. Magsige na ginag higugma nimo. Oh. Because love conquers all. Sige, testingin ang imong tupad. Lingia. Ing napista man gyud ron, "Do you love me?" Ing na kano. Sige, ingna ba? Ah, di ka moingon. Ah, yawan-on ka. Mao na dinhi sa atong pista karon, atong gihimo ang expression of love. Daghan kita gipangbuhat dinhi, pulos gyud manifestation of love. Mao nang makita nato ang atong kalipay. Ang sekreto sa gugma anaa sa atong sa tubag nato sa Salmo. Unsaon nako pagbalos sa Ginoo tungod sa daghang mga kaayuhan nga gihimo kanako. Purtihing daghanang gihimong maayo sa Ginoo, kana pa lang imong naong nindot na kay na. Suway ra gug supak ang pulong sa Ginoo, mubati din ang imong naong. Sugod las imong naong kanindot ana, pero suway dumot anang imong silingan, di ba imong naong purti nagyong batia. Hasayang, sayang. Kanang imong kwarta purti nang nindota, suway supak sa Ginoo, kanang sugo sa Ginoo nga kun kamo magpahulam ayaw na paningil og bayad, suway nagsupak. Di ba ang imong kwarta wa na ginay meaning. Wa na ginay meaning. Din ajud ka malipay sa imong kwarta, magpunay kag kwenta adtong wa mabayre. Din aka makakwenta sa daghan kay niabot bisag wa nimo paningla. Oh. Akong mamas una matay naman to ato mang 26 na April 26 ang iyang death anniversary. So pagka hapit na ko ma-ordain pagkapari 2000, adi wap ako mo resign sa Land Bank. Nagyaw-yaw gito akong mama tungod lang sa utang sa usas among mga kaliwat nga iyang gipautang ako ra batong kwarta nga 3,000. Nabutan ginakos mama hapit na mutungang gabi wa matug siging yaw-yaw. Animal, animal, way batasan, putik yung bagaag no. Kinsa man na ma? Siya, ay si kuan ba? Nakadawat na magkwarta? Wa gyud kahinungdom sa iyang gihuwam dinhi. Nakupilam dito iyang huwam. Isa, kadto ban 3,000 nga iyang gihuwaman? Ako ra bay gatunol ato na imo ditong kwarta. Isa, imo to, nya ako may gatunol ato. Naku nalimot naman ko ana ma. Ngano sige pa man nimo hinumdom, murag sobra naman na tulo ka tuig. Isa, kadaghan naman siya ni saad, nakadawat na magkwarta, mag-agi-agi lang dinhi, way, agi-agi lang dinhi. Nako ayaw na lang na ma. Kay ang Ginoo nag-ingon kun kamo magpahulam ay namo paningil og bayad. Diha naman ko ato simbahan, aktif naman ko simbahan sa Guadalupe. Nako basin baya ma sa sige nimong paningil ana, maimpirno hinuon ka. Ingos mama, ha? Ako? Ako nga way sa, ako nga wa ko igor ako naningil, ako'y maimpirno. Kun mao nay pamaagis Ginoo, biyaan ko ng impirno, biyaan ko. Perting isugang mama, nihilom na lang sa ko. Hilom ko nako. Akong mama ba, musod gid ang impirno. Patay naman to, ambot hain ka turon sige. Sa diyang hapit na ko maordinahi pagkapare, si mama ni sulti nako, ay na-ordin man ko June 22, 2004. Mga month of May, ingon ako ma, next month na ko ordinahan. Ingos mama, sus ba na? Luha-luha yung mata mo. Ako karon ba og mosimba ko simbahan, daghan kay muduol nako, magsigig lamano. Manang kanindot sa imong anak, ordinahan na gyud pagkapari. Kanindot gyud sa imong anak manang ana. Sus, ako wa nako kaila nang uban nga muduol nako. Ingon ko ma, kay bawo kag pilay gasto nako sa pagkapari. Wa man gitay kwarta, pulos man ni hinatag niya kay accountant man ko, ako ginanggilista tanan. Ingon ko ma, niabot gyud mga 1.2 million. Mama, huy kadako ana nako, wa gid ta paningli ani ma. Nya ingon dis mama, sus ug wa pa kay ni tabang nimo nako, mao lagi ma. Nako kadtos papa, sudguwa sa ospital for 6 years. Pulos gyud to donation nya pagka diha nako seminaryo, among youngest na operahan kasing-kasing og kidney, si mama naputlan diri kay nag gangrene. Ako sang maguwa nga paralyzed, sud guwa sa ospital, nako katong inyong mga gasto tanan, ma, sobra sa to siyang mga 1.5 million. Pulos gyud to, mga hinatag man. Ay, kamaayo gyud Ginoo, ingon des mama. Ay, kamaayo gyud Ginoo nako. Mao na, ma, ay na lang gyud paningla ang 3,000. Nihilak si mama, oy, Ginoo intawon, pasayloa intawon ko, Ginoo. Ah, mao to ron, sure nako. Langit to. Unsa man day may buhaton kung ikaw karon masinupakon pa sa pulong sa Ginoo, gamita ang iyang awhag nato nga sigihag balik-balik panahon sa Kwaresma. Kung karon makadungog ka sa iyang tingog, ayaw patigaha ang imong kasing-kasing. Nanindog ta katong mosunod sa Ginoo.